mga kaigsunan, maayong gabi, usab kanatong tanan, no? Nag-live na punta kuno mga kaigsunan kay natay usa ka importante nga topiko nga pagaisgutan karong gabi una. Isgutan nato kining mga santos o balaan nga larawan sa simbahang Katoliko mga kaigsunan. So, sa dili pa ta magsugod formal mga kaigsunan, allow me to greet our loving bishop here in Butuan Diocese, Bishop Cosme Damian Almedilla. Mayong gabi diha kanimo Bishop Ming. Og allow me also to greet our mission station priest in St. Francis of Assisi Mission Station, Reverend Father Denis Prisco. Mayong gabi kaninyo. Sa tanang mga viewers karon nga naminaw nining maong live, pwede mo magkomento sa inyong mga pangutana. Salamat sa imo Brother Jacob Hayuma. Kinisya, gusto kinisya mahimo pong someday Catholic faith defender, no? Maayong gabi nimo Jacob. So, kung nakay mga kaila dira, oh, pwede nimo i-share ni nga video kay para matagaan pud sila kaliwanagan sa ilang pangunahuna mahitungod sa pagtulunan sa atong simbahan sa mahitungod sa larawan. Okay, so kumana man ta naka-grade kang bishop, mana ta naka-grade sa atong direct spiritual director, pwede na nato sugdan ang atong pag-live. Mayong gabi diha kanimo Christian Gayas Zamora. Usa po ni siya ka aspiring CFD sa Butuan diha nahimutang sa Pikinyo, no? Diha sa Pikinyo nahimutang, diha sa area sa may Babag, no? Diha sa St. Francis de Sales Chapel. Mayong gabi, Brad Christian. Usa po na siya ka Defensor Katoliko. Sugdan na ito mga kaigsunan. Dili ikalalis nga sagad ipangatake kanatong mga Katoliko nga gikan sa mga igsuon natong nahimulag kining mga dili Katoliko, but pasabot sa igsuong nahimulag Katoliko nganhi kaniadto Katoliko pero nihawa sa Katoliko kay naay mga rason nga personal, naay mga rason nga doktrinal. Og ang frequently asked question gyud nila, isa sa rason nganong nihawa sila sa Katoliko tungod kay ang Katoliko daw kuno magsisimba og Dios. Oh, tanama ha? Ang Katoliko daw kuno idolater, no? Mayong gabi Miss Zurina Dalapo Abakahin, no? Youth ni siya sa Pinamangkulan. Oh, no na siya katungdanan pod. Mayong gabi diha kanimo. Truho nako, sagad nga irason sa mga taong nang hawa sa Katoliko, nihawa sila sa Katoliko daw kuno tungod kay ang Katoliko sayop nga simbahan kay nagbaton og mga larawan. Okay? Mangutana ta, asa mabasa nga gibawal sa Dios ang larawan? Dali ra kay silang makatubag mga kaigsunan. Ilang kutloon ang Exodo kapitulo 20 versikulo 3 ngadto na 5. Okay? Atong basahon mga kaigsunan dinhi sa maayong balita Biblia. Kay importante matagaan ning katinawan kay kung dili nato ni mahatag sa ila ang tinuod nga kahulugan sa teksto nga ilang gigamit aron pagpanamastamas sa pagtulunan sa simbahan, pwede nga daghay mamalhin. Munang kinahanglan tagaan nato insakto nga pagsabot ang maong teksto nga ilang gikutlo. Okay? Matod pa ni Pastor Archie Anidis, sa sikat na siya nga Catholic faith attacker. Kung naay Catholic faith defender, napoy Catholic faith attacker. Katong kusog mga atake sa simbahang Katoliko, gitawag to silag CFA. Katong kusog mo dipinsa, gitawag na silag CFD, no? Si Pastor Anidis, CFA na siya. Nangatake sa simbahang Katoliko. Ana pa siya, ang simbahang Katoliko daw kuno, gikuha ang Ten Commandments. Gikwaan ang Ten Commandments. Nakaingon ta nga, anong gikwaan man ang Ten Commandments? Tungod daw kay, ang ikaduha daw nga sugo sa Dios, ayaw kamo pagbaton og mga larawan. Nya, ang makita daw sa simbahan nato nga Ten Commandments, wala daw nakabutang
nga ayaw pagbaton og mga larawan. Munay sagad nilang ipasangil kanato mga Katoliko mga kaigsunan. Asa basaon na to ha? Basaon sa nato. Niya, pag humana to basa, ato dayon tagaag insakto nga pagsabot. Okay, unsa ilang akusasyon? Nga ang simbahang Katoliko gikuha o gialisda nila ang napulo ka sugo. Unsa ilang katarungan? Tungod kay sa napulo ka sugo, naa daw dito nga dili magbuhat og mga larawan. Pero ang problema, para daw kuno dili mahalata daw nga sipyat ang Katoliko, gikuha na nga sugo, gialisdan og lain. Mao nay akusasyon sa mga dili Katoliko nganhi kanatong mga Katoliko. Okay, atong basahon na. Eksodo, kung naamoy mga papel, ilista ang bersikulo mga kaigsunan para inyong mabantayan ang ginagamit. Maayong gabi, schoolhead Crisanto Cajes, akong amigo ni siya, no? Naan schoolhead ni siya karon sa Masago Elementary School, maayo kay ni siya sa school leadership. Ingon siya dere, minaw mi sa imo karon sa imo amigo Ruel Llorin. Shout out. Oh, kanindot ana. Oh, ingna si Pastor Llorin nga pasudlon siya ani nga live. Para naay interaction. Pastor Llorin, maayong gabi ipod kanimo kung naa ka karon sa live, nakadungog ka. Pwede ka mangutana. Kay kahibalo ko nga ang inyong simbahan walay mga larawan. Nya ang topic nato karong gabi una mahitungod sa idili ba sa Biblia ang pagbaton og larawan. Kana. Kay kaming mga Katoliko, kana nga pangutana, does the Bible prohibit the making of images? Okay? Ang tubag sa Katoliko, yes and no. No? May balaan na ninyo na unya. Yes and no ang tubag sa Katoliko. It depends on the context. Ngano man, ang ginagamit ka teksto sagad sa mga dili mo uyon nga naay istatua, naay ribulto, naay imahe simbahan, mauning Exodo 23:5. Kusog kayo mo gamit ang mga sa Seventh-day Adventist ani, ang mga INC, ang Jehovah's Witnesses, kusog kayo sila mo gamit ani nga teksto. Atong basahon, diri sa maayong balita Biblia. Ayaw pagbuhat og Dios-Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios-Dios ni magsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abughuan ako. Tanawa ha? Matikdi mga kaigsunan. Mangutana rayon sila. Tanawa, gidid-an ta sa Dios magbuhat og larawan. Ang pangutana, kamong mga Katoliko, nagbuhat mo o wala? Mao man ipit-ipit nga pangutana mga kaigsunan, no? Muna iipit-ipit nilag pangutana sa ato. So, truhon ako ha? Gikutlo nila ang teksto, niingon ang teksto nga ayaw pagbuhat og bisan unsa nga larawan. Okay? Unya pangutana on dayta nila. Kamong mga Katoliko, nagbuhat mo o wala? Siyempre, isip pagtubag nga insakto o with all honesty, mutubag itag tinuod, nagbuhat ang Katoliko. Pagtubag na to, yes, nagbuhat ang Katoliko, diretso dahil na sila muhatag o judgment. Nasupak na ninyo ang sugo sa Dios. Kay matod pa sa Dios, dili ka magbuhat o larawan. Okay? Di daw magbuhat o larawan. Okay, mao ni tubag mga kaigsunan. Mao ni una nato ipangutana sa mga dili Katoliko nga moatake sa inanang klaseng argumento. Una natong tubag mo ni. Absolutely ba gibawal sa Dios ang pagbuhat og larawan? Kana i-clarify nato sa ila kay ningon man ka nga bawal gid ang pagbuhat og larawan. Is it an absolute prohibition? Pag mutubag siya yes, it is an absolute prohibition. This is our reply. Ngano man lagi naay tay mga pintor karon? Kung bawal pa ang pagbuhat og bisan unsang larawan, impernohono ng mga pintor. Kinsa may masikat ka pintor? Michelangelo. Di ba? Leonardo da Vinci, ang famous nga painter na nagpinta sa Mona Lisa. Impernohono na sila. Nganong impernohono man sila? Kay nagbaton sila, nagbuhat sila og larawan. Di ba? Mismo gani kita, naaman tayo mga ID sa PRC. Kami ni Brad Crisanto Cajes, kami mga government employee. Naman may mga ID. Dili lang eksklusibo sa government employee, pati ang mga estudyante, nanay mga ID. Di ba ka ng mga ID larawan po na? Nga nung nagbaton man lagi tana. Kung tinuod pa nga gibawal absolutely ang mga larawan,
dili ta na ta magbaton og Facebook nga display profile picture. Ato ta nang pangsunugon ang atong mga album, di ba? Diha sa plaza na may monumento ni Rizal dira. Ato dapat nang pulpugon sa maso. Unya, i-report nato sa City Hall nga Mayor Lagnada, nakasala ka sa Dios, nakasupak ka sa ikaduhang sugo sa Dios nga bawal magbaton, magbuhat og larawan. Nganong imo mang ipabuhat og larawan si Uci Rizal? Unsa may reply ni Lagnada na? Katawan ta. Nganong katawan man ta? Sa mantaong ka nga wa man imo something Biblia, di ba? Sa ato pa, ang pag-ingon nga dili magbuhat og larawan, dili to absoluto. Ngano man gipasabot sa versikulo 5 unsang larawana ang dili buhaton. Atong basahon ang versikulo 5 ha. Okay, basahon na to. Ayaw ninyo sila yukbuoy og simbaha. Mao nay qualification mga kaisunan. Dili absoluto nga tanang larawan ang gidili. Ang katong larawan nga gigamit sa pagsimba isip Dios, mao toy gidili utro na ko ha. Ang larawan nga gihimo, no? Turun ako ha. Ang larawan nga gihimo aron sa katuyuan sa pagsimba isip Dios mao nay gibawal. For example, nagbuhat kog larawan sa akong asawa. Butanta lang pintor ko. Nagbuhat kog larawan sa akong asawa. Okay? Unya pag human ako buhat og larawan sa akong asawa, akong gipatuo akong mga anak og mga kaapuhan nga kining larawana mao ni ang diyosa, diyosa ni ninyo. Kay siya ang diyosa sa kagwapa, siya ang diyosa sa kaputli. Mao na akong ipatuo ba? Unya, kini nga ribulto, asawa na ako ni pero simbahan ni isip Dios. Pag moingon na ganig ingon ana, diha na musugod ang kanang ginatawag natog sin of idolatry. Sala sa pagsimba Dios-Dios. Utro na ko ha? Kanus-a mahimong Dios-Dios ang larawan? Mahimong Diyos-Diyos ang larawan kung giisip nimo o gisimba isip Diyos. Di man ina, mo nang dili bawal magbuhat og monumento ni Rizal kay wala man isipa sa tao nga Diyos si Rizal. Wala man isipa sa tao nga gisimba si Rizal isip Diyos, mga kaigsuunan. Mo nang dili bawal magbuhat og larawan. Okay, challenge na nila. Si palusot man ang imo brad. Butan talang mana sila. Palusot man ang imo brad. O, palusot ng imo. Basahe ko sa Biblia na nagpabuhat ang Diyos og larawan. Mana sila. Basahe ko sa Biblia nga ang Diyos nagpabuhat og larawan. O, basahan na to. O, basahan na to. Isulat ninyo mga kaisura. Nasa Numeros Kapitulo 21. Okay? Numeros Kapitulo 21, versikulo 8. Okay? Para ni sa mga simbahan nga grabe ka yung maka-criticize sa Katoliko, oh, mahitungod sa larawan. Labi na ka ng Nasarino bitaw? Itong mga nang labay nga panahon, daghan mo criticize ana, no? Tubagon sa nato. Ang ilang challenge asa makabasa sa Biblia nga ang Dios nagsugo og buhat og larawan. Basahon nato. Numeros Kapitulo 21, bersikulo 8. Oh, basahon nato. O giingnan si Moises sa Ginoo. Kinsay nagingon? Si ang Ginoo may nagingon. Kinsay giingnan? Si Moises. Unsa may giingon? Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Otro na ko ha. Ang Dios nagsugo kang Moises maghimo og bronse. Kanang tukon bronse na ba? Naghimog larawan sa bitin nga bronse. Ngano man ang konteksto niini mga kaigsoonan mamay tabo. Ang mga Israelita, mga Hudyo ba, bagot-butan. Sige sila reklamo, nga ano man ni ang Dios gidala man ta ni gawas sa Ehipto, nga mga matay na gihapon ta diri, natas disirto, may pagbubalik na lang ta sa Ehipto, malipay, bisan tulog, mga slave rata dito, at least na ay magkaon. Sige reklamo ba? Karo, nasuko ang Dios sa mga Israelita kay reklamador, sige complain. Kanang walay gratitude ba, out of kanang pagluwas sa Ginoo. Murag dili sila, kanang nalipay pagluwas sa Ginoo, nang gipadad-an sa Ginoo mga bitin. Gipadad-an sa Ginoo mga bitin, gipampaak tong nagbagutbot. Karon kay daghan man ubay-ubay mga Israelita nga nangamatay. Nihangyo karon si Moises sa Ginoo, Lord, ayo taon Lord kay kung ipadayon nimo na Lord, mahurot mig kamatay ani Lord. So unsa may solusyon sa Ginoo? Mao ning giingon dayon, giingnan sa Ginoo si Moises, pagbuhat og larawan sa bitin nga tumbaga. Unsay purpose?
Kaya ang mga tao nga napaakan sa bitin, mutanaw lang atong larawan, maayo. Tanawa ha? Lalagod to nga mga bitin, vinumus ba, vinumus? Sa ato pa ang Dios nagpabuhat og larawan. So dili gid absoluto nga gibawal sa Dios ang pagbuhat og larawan. Ang tinuod nga gibawal kanang magbuhat kag larawan unya simbahon nimo nga Dios, imong ilhon nga Dios. Pero ang pangutana, gitudlo ba sa simbahan Katoliko kadtong mga dili Katoliko nga nagsupak-supak anang larawan? Ang akong challenge sa inyo mao ni mga kaigsoonan. Naa ba mo'y mabasa sa opisyal nga doktrina sa simbahan? Opisyal nga libro ba? Ayaw ko basahin ka ng gikan sa puto sa buwan, kanang gikan lang sa dyaryo. Basahin ko sa standard Catholic official teaching book nga nagsugo ang simbahan Katoliko, nga kanang larawan nga naa sa simbahan Katoliko, Dios na muna. Nganli kog pare nga nagtudlo nga ang larawan mismo ni Maria mao na'y Dios na mo. Sige, challenge na ko na. Kaya kung makapamatuod mo nga gisimba sa mga Katoliko isip Dios ang larawan nga naa sa simbahan, utro na ko ha, gisimba isip Dios. Surrender na ko. Mubalik ko pagka born again. No? Mga kaigsunan, I was a former born again. 7 years ko nahimong born again. 3 years ko sa Muslim. No? 10 years ko nawala sa simbahan Katoliko. Kumiingon mo, kabalo na mutanan, mga kaigsunan, numero uno kong nangatake sa simbahan sa Katoliko sa una. Pero ang pangutana, nga nung nibalik man ko sa simbahan Katoliko, tungkol kay nasabtan ako ang kamatuuran nga ang mga pagpangatake sa uban walay basihan. Ngayon sila nga, as ang Dios may gisugo, ang Dios may nagsugo kang Moises, ang pangutana, mo ano man sila, pilosopo ba? Granting nga nagpabuhat gid ang Dios og larawan diha sa Biblia, sumala sa Numero chapter 21 verse 8. Mo puni challenge nila. Asa mabasa sa Biblia nga gisugo apil ang Katoliko? Umana mo sila, si Moises ang gisugo magbuhat og larawan, walay labot ang Katoliko, mao nay palusot sa mga non-Catholics. Mana sila nga, kay admitado naman diay sila nga naay larawan ang Dios nga gipabuhat, mao nay ikaduhang palusot nila. Nga wa daw labot sa pagsugo ang mga Katoliko, kay ang gisugo daw si Moises, walay labot ang Katoliko. Tanawa atong tanawan. Naabay mabasa sa Biblia nga ang mga Katoliko gisugo sa Dios magbuhat og larawan? Muna ilang challenge. Okay? No? Basahon sa nato ang comment ni Brad Puhas, no? Medyo init-init ng atong discussion karon mga kaigsoonan, pero hinaot nga walay misinterpretation ha. Dili taas akong tingog tungod kay nasuko ko. Dili. The purpose of my intonation is that to give emphasis. Paghatag lang og katinawan, paghatag lang og gibug-aton. Mauna mga kaigsoonan nga taas akong tingog. Pero wa ko masuko ninyo mga kaigsoonan ha. Love na ako ang mga dili Katoliko. Ngano man, ako sa una nihawa man buko simbahan Katoliko. Nibalik lang ko kay nakasabot ko. Basahon sa nato ning komento sa akong brother si Brad Joel Puhas. Brother, karon lang ko naka-watch kay gikan mi nag funeral service sa kauban namo sa simbahan. Naghatag kog mensahe about death and resurrection. Salamat brother sa imong maayo nga pagpangalagad sa simbahan nimo. Si Brother Puhas, bisan tuod og managlahi mig simbahan, Mormon siya, ako Katoliko, pero love na mo ang usag-usa. Ngano man, nakasabot mi sa matag-usa ka doktrina. Maayong gabi diha kanimo Brad Romeo, Si Romeo Bernalis, maayong gabi. Kung naamoy mga pangutana, mga viewers, ubay-ubay pod karon, pwede mo magkomento kung napamoy mga kalibog. Good evening, bro, sir. God bless. Sa dagang salamat. Ay balik na to ha. Nganong wala gibawal sa Dios ang mga larawan sa Katoliko, ngano? Kay wa man nato na simbaha isip Dios. Utrohon ako ha. Ang mga larawan mga kaigsuonan, ang mga larawan nga gisimba isip Dios, mao toy gibawal sa Dios. Example, naay mga Dios-Dios sa Biblia nga gibawal yon. Example, si Moloch. Si Moloch is one of the gods of the Canaanites. Kanang Canaanites is mao nay mga tao nga nagpuyo sa Palestina karon. Di ba? Ang Palestine karon mao man ang lugar sa Israel, mao man sa nasa Iraq portion na diha sa Middle East, no? Sa una ginganlan na sila Canaanites. Sila ang nagsimba og Dios-Dios, dili ang Katoliko. Ang uban makabasa lag buhat og larawan, ipahid na dais Katoliko, tanawa ni mga Katoliko lagi og Dios-Dios na gisimba, wa sila kahibalo nga wala gyud magtudlo ang simbahan nga Dios nato ang mga larawan.
Timani ha, kung Katoliko ka, isa ray Dios nimo. Kinsa man nga Dios, ang balaang Trinidad. Kana nga Dios mo ni topic nato gahapon. Usa ka Dios sa tulo ka persona. Nakoy basahon mga kaigsuunan nga argumento mo ni. Kining libro sa mga saksi ni Jehova, Reasoning from the Scriptures. Naman ko'y kaubanan teacher nga saksi ni Jehova, wala na ko nigigamit para pagpanamastama sa inyong relihiyon. Kay ang tuyo na ko niining maong live, ipatinaw lang ang kamatuuran mahitungod sa pagtulunan sa simbahan. Gigamit ako ni nga libro kay naamoy pagsupak mahitungod sa larawan. Atong basahon ilang pagsupak ha. Ningon diri o. The Bible prohibits images because ang gigamit nga teksto mo ni. Because in John 4:24, tanawa, basahon natong John 4:24. Ang giingon diri sa Juan kapitulo 4 versikulo 24, mo ni ang giingon. Ang Dios espiritu ug ang nagsimba sa espiritu o ang nagsimba sa Dios kinahanglan magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Basahon nato ha. Maayong balita Biblia na, maayong balita Biblia. Juan kapitulo 4 versikulo 24. Mao daw ni rason nganong dapat dili daw ta magbuhat og mga larawan. Basahon nato. Ang Dios espiritu ug kadtong nagsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Maoni nga teksto ginagamit sa saksi ni Jehova o iglesia. Ana sila, ang Dios espiritu man. Ang Dios kay espiritu man dili makita. Nganong buhatan man yung larawan nga ang Dios di man makita? Ha? Ana sila, ang tinuod nga magsisimba, musimba sa Dios sa espiritu ug kamatuoran, dili musimba diha sa libulto ug uban pa. Muna ilang pasangil sa ato mga kaisunan. Tungod daw kuno kay ang Dios espiritu dili pwede nga buhatan siya glarawan. Di ba? Muna ilang pasaring. Isip Katoliko unsa may atong reply ana. Gikutlo nila ang Juan kapitulo 4 versikulo 24. Ong ang ilang interpretasyon mao ni. Kay espiritu man ang Dios, wala siya'y lawas ug wala siya'y unod. Di ba? Di siya makita ba? Espiritu murag hangin, dili makita. Walay imahin. Nya nganong naman tay imahin? Espiritu man ang Dios, mao ni tubag. Duna tay imahin sa Dios. Tungod kay nagpakatao manggod siya. Truho na ko ha? Wala tay lalis nga ang Dios espiritu. Pero timan-i mga kaigsunan nga ang Dios tulo na ka persona. O kining persona sa anak o kanang gitawag na anak sa Dios, nagpakatao na. Ang pangutana, sa diha bang nagpakatao ang Dios? Nakita na siya sa mga tao, wala. Muna'y pangutana na to. Wala tay supa ka ang Dios espiritu. Pero katong Dios nga espiritu nagpakatao man to diha sa persona ni Hesus Kristo, nabuhi siya isip tao. Karon miingon siguro ang uban, ah, dili kumuuyo na na Brad kay ang Dios dili man siya nagpakatao. For example, ang mga Muslim dili sila mutuo nga ang Dios nagpakatao. Example lang, iglesia ni Kristo, dili sila mutuo nga si Kristo Dios nga nagpakatao. Para nila ang Dios isa lang, ang amahan lang. No? Pero para namo ni Brad Jewel Puhas, nagtuo man po ni sila nga si Hesus Kristo Dios nga matuod, unya nagpakatao. Mayang gabi Sir Eric Romero, siya ang PIO officer sa Catholic Faith Defenders Entire Mindanao. Mayang gabi ni mo sir, salamat sa pagsuporta sa live nato. Utro na ko ha. Walay problema nga maingon ang Biblia ang Dios Espiritu. Pero kung ma-interpretar na sila, kay tungod kay Espiritu ang Diyos, dili na pwede buhatag larawan, sayop na na. Nga naman, kanang Diyos nga Espiritu, nagpakatao man, asa mabasa nga nagpakatao ang Diyos? Basahon na to, ha? Gikutlo nila ang Juan 4, naara sa Juan Kapitulo 1. Basahon na to. Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Maayong balita Biblia gihapon, no? Basahon na to. Unsay giingon diri? Sa sinugdan, mauna ang pulong. Ang pulong uban sa Diyos. Og ang pulong Dios, tanaw ha? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Unsay identity aning pulong? God ning pulong. Ang pangutana, kinsa man ang pulong? Nasa ang tubag, nasa verse 14. Unsay gingon sa verse 14? Ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya og sa kamaturan. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Nasa ato pa ang pulong nga gisgutan sa verse 1 sa John chapter 1, mao si Kristo, kay si Kristo ang bugtong anak sa amahan. Di ba?
Walay lalis nga ampulo nga Dios nahimong tao. Nasato pa. Sa dihang nahimong tao ang Dios, pwede na siya buhatag larawan. Nga naman, naa na may itsura. Naunsa ba day mo, oy? Naa na itsura ang Dios. No? Ang Dios nahimong tao, mao nang pwede na buhatag larawan. Kung wala pa nahimong tao ang Dios, sayop ning mga Katoliko nagbuhat og larawan karon. Unsa may buhatan, unsa may basihan sa pagbuhat kung dili nimo makita ang Dios? Pero kay nagpakatawo man ang Dios, nakita man nato sila. Mao nang pwede na buhatag larawan. Di ba? Nasabtan ni yung mga kaigsunan. Okay, muna. Kini na i-reply nila. Lingon sila. Giunsa niyo pagsiguro nga kanang naong sa Katoliko nga Kristo, mao ginay naong ni Kristo. Good question, di ba? Otro na akong pangutana. Giunsa nato pagsiguro mga Katoliko nga kanang dagway ni Kristo nga naa sa atong simbahan, mao ginay naong ni Kristo sa unang panahon. Nga wala pa may kamera. Manam sila nga. Ah, wa pagani kamera sa una. Giunsa niyo pagkabalo nga, mao ginay naong ni Kristo. Di ba? E basig, lahi din na nga Ginoo yung gisimba. Dili din na si Kristo di ay. Lahi din na nga Kristo di ay. Kristo din na sa artista sa Passion of the Christ. Di ba? Mingon sila. Labi na si Pastor Yurin. Maingon maging si Pastor Yurin. Ah, kanang Jesus Christ ninyo nga itsura. Dili man na mo'y tinuon nga naon ni Kristo kay si Samuel Powell man na. Mauna ay perminti madungog na ko kang Pastor Yurin nga. Si Samuel Powell daw ra. No? Mauna ay tuntubag. Nga nung nakasiguro ta nga ang larawan nga makita sa simbahan mahitungod kang Kristo, mao ginay tinuod nga itsura ni Kristo. Ngano? Mao ni tubag. Basahon sa nato ang bersikulo kay dili ko gusto muhatag og opinion nako. Gusto nako Biblia mo yatong basihan. Mabasa na sa unang Juan 1:1. Basahon nato mga kaigsunan ang unang Juan 1:1. Pasensya na mga kaigsunan kung medyo ang atong kamera murag muuyog kay ang akong bata, ang akong anak diri mga kaigsunan nagkamang manggod, no? Ang akong youngest karon nagkamang-kamang, no? Una pasensya kayo. Padayon na to. Basahon na to ang 1 John 1:1, no? Unsa to ilang argumento nga dili pwede daw kuno? Dili daw pwede nga matinuod ang itsura sa dagway sa larawan ni Kristo diha sa Katoliko kay wa daw kayo kamera sa una. Okay? Sayop man ang argumento nga naman. For example, si Brad Cahis karon. Si Brad Cahis ha? Boitable, example lang ni Brad Cahis ha, Sir Cahis, example lang ni. For example, giisnas ang cellphone ni Brad Cahis karon nga mahalon. Butang dalang ang iPhone Max 14. Ang iPhone Max 14 nga tag 60 mil, giisnas sa kawatan. Pero, wala pa mapicture ni, wala mapicture ni Sir Cahis ang itsura sa kawatan. Pero, nakalingi man ang kawatan pag glab ni sa cellphone, nakadumdum si Sir Cahis sa naong sa kawatan. Karon, ni-report siya, gipablatter niya. Na may cartography ang mga pulis. Base sa description sa tao, bisan pag way kamera ha, base sa description sa tao, mana man tong pulis. Sige Sir Cahis, ihulagway ang itsura sa tao nga nag-snatch sa imong iPhone Max 14. Wala may CCTV, karon high-tech naman karon, ganahan na CCTV, picturean ra, i-zoom in ra nimo ang now, makita na. Pero sa una, sa wala pa CCTV, uso ang cartography. Oh, ihulagway kibali ni Sir Cahis ang nahitabo. Mao ni bunguton man to siya, kulot og buhok, na lisnga kog ilong, medyo bungion, unya ito mugbaba. Oh, di ba? Pag drawing ana, drawing na sa pulis base sa imong description, ipakita din na, mao ba ning naw nga? Oh, mao nang naw nga, sir. Oh, bisan pag way kamera, may bala ni man tinuod nga itsura tungod sa description, di ba? Munay punto mo na. Ang rason nga dili tinuod ang naw ni Kristo sa Katoliko tungod kay way kamera, mabaw kay na nga rason, di ba? Asa may kamera atong pag-snatch kibali sa cellphone ni Sir Cahis? Walay kamera, pero tungod kay saksi si Sir Cahis na ay nakakita sa naong sa katong kawatan og cellphone, niya gibase dito nga description, gidrawing sa kuan, gidrawing sa pulis, pwede nung masakpan ang kriminal. Inguna na po, naamay nakakita kang Kristo, naamay nag-describe sa naong ni Kristo, o naamay ni Pinta sumala sa maong description, mao na nakaabot ang mensahe sa naong ni Kristo sa atong panahon. Asa mabasa? Unang Juan 1:1. Kay kining atong mga amigo nga dili Katoliko, di man ginamuto og walay verse. Tagaan ginato na silag verse. 1 John chapter 1 verse 1. Unsay gingon dire? Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulo nga naghatag sa kinabuhi, nga diha nang daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nasato pa witness day sila diyan kay nagsulat man sila sa pulo mahitungod sa kang Kristo. Unsay gingon? Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayod. Otro na ko ha. Si San Juan ang nagsulat sa 1 John, ingon siya, nadungog na mo si Kristo, nakauban na mo si Kristo, nahikap na mo si Kristo. Kani mo ni logic karon. Kay tuluman ka tuig og kapin, naguban-uban ang mga apostolis ni Kristo. Syaro dili nila mapamilyarize ang naong ni Kristo? Ha?
Sharo din nila mapamiliarize. Kani mao na pinakanindot pagyon. Sumala sa kasaysayan si San Lucas dili lang na doktor. Kana bitaw nagsulat sa ebanghelyo ni San Lucas mga kaisunan. Kana bitaw the Gospel of Luke. Dili lang na siya doktor. Kun dili pintor pud na. Unya remember nga si St. Luke is a second generation Christian. Pag may kang second generation Christian, dili gid siya moy original nga apostoles. Kun dili bunga lang siya sa pagsangyaw sa mga apostoles. Ato pa, pagkakabig ni San Lucas, dili wala na siya kakita ni Kristo. Utro na ko ha. Sa dihang nakabig si San Lucas, wala na siya kakita sa naong ni Kristo kay nisaka naman si Kristo sa langit. Karon curious kay si San Lucas unsay naong ni Kristo. Muna nangutana siya sa mga nakasaksi. Utro na ko ha. Nangutana si San Lucas sa mga nakasaksi unsay dagway ni Kristo. Base sa mga pangutana ni San Lucas kay historian man po si San Lucas. Si San Lucas, historian, doktor at the same time pintor. Base sa pintor man siya, maayo mo drawing. Base sa description nga gihatag sa mga apostoles, gihatag ni Birheng Maria, muna gibasihan sa larawan nga naas mga Katoliko karon. Kanang pintura or painting nga gihulagway ni San Lucas nga nakaabot sa atong panahon karon. Nganong nakaabot man sa panahon ato karon? Giampingan maguna. Ampingan manggani nimo ang larawan sa imong uyab nga biyaan ra ka. Kana baka ang larawan sa Ginoo di nimo ampingan, di ba? Kana mga second generation Christian, wa naman ang kita sa dagway ni Kristo kay tuana maglangit si Kristo karon. Kita mata kita sa dagway ni Kristo. Pero ay advantage si mga Katoliko mga kaisunan. Kay tungod sa dagway ni Kristo nga naa sa ato simbahan, pagbalik ni Kristo, kailan na taon sa dagway ni Kristo? Kini mga dili Katoliko, wala sila kay balo unsay dagway ni Kristo. Nganong wa man sila kay balo unsay dagway ni Kristo? Wala man sila larawan ni Kristo. Otro na ko ha. Kanang larawan ni Kristo nga makita sa Katoliko, mo na itinuod nga larawan ni Kristo gyud. Mao gyud naong gid niya. Sumala na sa pinta ni San Lucas. Pintor man si San Lucas. Otro na ko ha. Nganong natay larawan kay gipinta na ni San Lucas? Natay mabasa sa daghan man kog libro diri sa likod, na ako'y mabasa ana dire. Kung gusto ninyo nga mangita gigug reference mga kaigsuonan. So natubag na ang pangutana. Dili rason nga walay kamera sa una, dili na ta obligado mo buhat og larawan. Ngano man, naamay nakakita, naamay nakawitness unsay dagway ni Kristo. Kana mga apostoles dai, buta dai to sila, di ba? Unya ka mga apostoles, mao to gikuag basihan unsay dagway ni Kristo. Nya, naamay mga pintor sa una, example San Lucas, gidrawing na ang dagway ni Kristo sumala sa witness sa mga apostoles, sumala sa pagdescribe sa mga apostoles. Nya katong larawan nga gipinta ni San Lucas nakaabot sa atong panahon. Ngano man, giampingan mana matag henerasyon gampingan gampingan hanto nakaabot sa atong panahon karon ug mao lagi kuag basihan nga sa dagway ni Kristo mao na makaigsoonan no. I hope klaro ang tanan nga dili sayop ang larawan nga makita sa Katoliko mao gina si Jesus yun. Pagbalik ni Jesus makailan na ta nga mao gina si Jesus no. Pero na may muban ingon nga kontinuod nga mao na larawan ni Kristo nganong ang uban lagi lahi-lahi magnaom. Diba, nakadumdum ko ni Suryano sa iyang palabas nga ang dating daan, itanong mo ka Suryano, Biblia ang sasagot. Nya na siya nga, daghan may kasiklase nga mga larawan ni Kristo sa Katoliko. Asa daw tinuod? Na daw Kristo nga murag Aprikano. Na daw kunoy Kristo nga murag Hapon, no? Napoy Kristo nga murag Pinoy ug naong, di ba? Napoy Kristo nga sobra ra pagkahudyo ang naong. Ang pangutana ni Suryano karon, sa kadaghan sa dagway ni Kristo nga gipintas sa mga Katoliko, asa daw tinuod niini? Mo ni tubag na to. Nganong nagkadaiya man ang dagway ni Kristo? Tungod na kay lahi-lahi ang kapasidad sa pintor, di ba? Naay pintor nga maayo kayo. For example, Leonardo da Vinci, Michelangelo, mga maayo kay na sila nga pintor. Pero naman po'y pintor nga bago lang nagsugod, di ba? Naay mga pintor nga bago lang nagsugod. Pag drawing nila, gilad yun, di ba? Gilad ba? Dili man sa ingon nga na mas tamas ta sa mga kanang art enthusiast. Pero kamaturan niya kung giingon nga, lahi-lahi o kalibre, lahi-lahi kalidad sa pagpinta ang mga pintura. Kung nagkalalahi magmanga naong ang larawan ni Kristo, dili na tungod kay lahi-lahi naong si Kristo. Kung dili, tungod na kay ang abilidad sa pintor, limitado ang abilidad sa pintor. No, limitado ang abilidad. Nayuban nga maayo pagkapintura, nayuban nga dili pud maayo ang pagkapintura mo nang nagkalaiya ang mga naong ni Kristo. Nya na po'y uban nga, sabon African pintor. Kanang African pintor, na may tendency ang tao good nga i-portray si Jesus as one of them. For example, ang mga Afrikano, di ba, mga black people man na sila, mga African. Tungod sa ilang culture nga inana, ilang gihulagway si Jesus as black people. Pero
Salakto nga paistorya si Jesus dili man get black. Nganong dili man black si Jesus? Kay Israelites man siya, no? Israelites man siya. Na ni comment mga kaigsunan nga dili daw kuno maayo, no? Mga kaigsunan, kung nasakitan mo sa akong gipangyaw-yaw karon, narapo na ninyo. Namay ni comment sa ako nga dili daw kuno maayo, pero wala niya giklaro unsa but pasabot niya nang dili maayo. Sa tanaw nako wala man koy gibuhat nga dili maayo diri, no? Ako lang gitubag ang pangutana sa mga Katoliko nga nalibog. In the first place, kini nga video gibuhat nako ni para matinawan ang mga Katoliko. Kay daghang gi-Katoliko karon nga nalibog. Karon kung dili mo Katoliko nya nasakitan mo sa akong tubag, kung nasakitan mo sa akong tubag, inyuhan na po na. Wa man koy control sa inyong emosyon. Kung tanaw ninyo dili maayo ang akong gipangstorya, paghatag mo biblical nga rason. Kuan ba dili ingon nga magdebate ta. Kundili ipahayag po ang imong argumento. 'Di ba? Sa kuan gani sa kurso gani sa abogasya, dili gid pwede nga dawaton ang usa ka kanang akusasyon kung walay merit, kung walay evidence. Dapat lantugian sa gina, no? Munang kung musupak mo sa akong gipamahayag dire, paghatag po mog verse nga tanaw ninyo mo pabor sa inyo. Kaya ato nang hisgutan. Dili pwede nga mag-comment lang mo mga kaigsunan. Actually, wala na nag-comment. Ni-PM na sa ako. No, dili lang ako isulti, kinsa na siya. Pero ni-comment siya nga, dili daw kuno maayo. Pero, personal manin ako, kanya naman ko'y gibasihan nga kanang kasulatan, na ako'y verse nga gibasihan ba? Karon kung dili ka muuyon sa mga verse nga akong gibasihan, paghatag pog verse nga na suporta sa imong baruganan. Kay kini, we are living in a democratic society, manggod, wherein there is freedom of expression, di ba? Naman tay kagawasan nga musangyaw, naman tay kagawasan nga misturya. Kung tanaw ni mo, dili kaganahan sa akong kuan, ayaw na lang paminaw, no? Ayaw na lang paminaw. Unang-una, waman po na ako ni gibuhat nga live para sa inyo ha. Katong mga dili Katoliko. Gibuhat na ako ni para sa mga Katoliko. Kay concern ko sa mga Katoliko, kay ako sa una, nibiya ko sa Katoliko, kay wako kasabot sa doktrina. No? Gusto na ako nga, katong gibuhat na ako nga pagbiya sa una, bayran to na ako ba? Maningkamot ko karon nga ang mga tao, maligo nilang pagtuo sa Katoliko. Ano man? Ako sa una, biktima ko anang pastor nga magwali nga sayop ang kanang doktrina sa Katoliko daw ko. Biktima ko ana. No? 7 years ko nawala sa Katoliko, plus 3 years pa sa Muslim. 7 plus 3, pila man? 10 years ko nawala sa simbang Katoliko. 10 years, no? Dili man punta pwede maingon nga, ang tanang gitudlo sa mga pastor, sayop na. Ano man? Personally na, ako'y amigo nga pastor. Si Pastor Edgardo Villar, o mention ako ang pangalan. Pastor Edgardo Villar, nagdala na siya og simbahan sa Davao. Connected na siya sa Foursquare Gospel Church, mga born again. Di na magugikan sa Foursquare. O si Pastor Johnny Maratas, kaila pa man sa ako karon, di man nila ikalimod nga na membro ko nila sa una. Amin ko magyapon may hantod karon. O dili man ko mangaway sa ilas personal. Kung naamoy gusto nga kanang na, kuan mo kanang dili mo uyon sa akong gipamahayag, mo na igingon na paghatag kun mog teksto diha. Ayaw ingon nga. Ayaw nga, nasuko lang ka tungkol kay wa ka kaangay sa istorya. Kung dili, dapat ang imong pagsupak, naiunod ba? Kasi but pasabot sa naiunod. No? But pasabot nga, maghatag kag teksto. Di ba? Naghatag ba akong teksto? Asa man sa teksto, tanaw ni mo nga sayop akong pag-interpretar. Di ba? Naghatag kong teksto. Ningon ko nga, pwede buhatag larawan ang Diyos. Bisag espiritu ang Diyos, pwede siya buhatag larawan. Sa unsang rason, kay katong Diyos nga espiritu, nagpakatao man. Sa diyang nagpakatao siya, ginganlan siya Jesus Christ. Di ba? Ginganlan siya Jesus Christ. Muna nabuhatan og larawan, kaya nahimo man tao ang Diyos. Kung wala pa nahimong tao ang Diyos, walay rason ang Katoliko magbuhat og larawan. Timanin nyo niya. Di ba? O, nai pangutana, nai ni Kumindere. Soldiers Paul Aganap. Sakit kayo ang kamatuuran, Brad. Tinuod yun na, Brad. Sakit ang kamatuuran. Samot na ang bakak, no? Kung masakitan das kamatuuran, ngano mapabilin mamantas? Sakit ang kamatuuran, pero makaayo. Truth hurts, but it heals. Di ba? Ani ana si Bam Ilyadura Balawag, suko naman ka bay. Wala pa masuko bay. Mao na lang gini akong tingog bay, no? Otro na ko, ang pagtaas sa akong tingog, wala na nagpasabot na suko ko, kundi mao ginay akong pamaagi. Ngano man, gusto na kong emphasis ba? Gusto na kong tagaag kabugaton akong istorya, no? Munang taas akong tingog.
Ingon siya, padayon brad kay minaw mi sa imo para sa buwag sa kamatuoran. Oh, salamat sa suporta brad kahis, no? Pwede mo mo-request og topic o pwede mo mo-request og nagkagwapo namang kabay. Pero mas gwapo ka Sir Bam kay nanaw ka sa Australia god. Diya sa Australia kay bugnaw baya, no? Nya kabalo biyata nga basta bugnaw ang lugar kana makatabang na siya nga mugwapo ang tawo ngano man muputi man ang skin, no? Kung namay mas gwapo na to Brad Bam or Sir Bam, ikaduhar ako nimo, di ba? Ikaduhar ako nimo. Mas gwapo ka, no? Matod pa ni Brad Jewel, mas gwapo gi si Brad Bam, no? Maila man na kay mas daghan man si Brad Bam ug kuan, Sir Bam ug kanang impluwensya, no, sa mga chicks, no? Mo nang mas gwapo si Sir Bam, ako kay Yano ramang ko, maglisod man ta anang impluwensya sa chicks, no? Di na sa ana kay masuko si Bishop ani, namino ra bas Bishop. Lisod kay kasabaan ko ni Bishop nga ang doktrina sa larawan gi apil-apilan nag chicks, pero gara-gara na ato Brad Bam ha. Ha, hastang inita oy. Ah. Init day sa Australia day. Okay. Umaga igsunan kung namoy pangutana sa atong topic, kung namoy pangutana, kuminto lang mga kaigsunan para nindot maginang na interaction. Si Brother Kevin ni Brad ha. Uy, Brad Puntimar. Ikaw din na Brad. Kaingong gigamit dahil nimo imong kuan ang kuan sa imong anak, ang si tawag anak, ang Facebook sa imong anak. Ikaw din na Brad. Sorry kayo. Karon pa ko kabalo. Ikatulo ra daw kubay kay naaman si Jewel an kuhas ang ikaduha. Aw! Tinuon yun na bay? Ikatulo ra gid ko. Nya, dili pa gid ingon nga ikatulo kay naapay ikaupat ra ko ngano man. Si Sir Kahis mo ikatulo. Ikaw ang pinakagwapo, ikaduha si Puhas, ikatulo si Sir Kahis, si Siranan ikaupat, ikalima na gani ko, no? Sa pagwapuhay lang daghan pay mas gwapo nako, di ba? Otro na ko ha. Sa pagwapuhay lang daghan pay mas gwapo nako. Pero seryoso ta maka igsunan, balik ta sa topic. Unsa may inyong ikasulti karon? Katong mga dili katoliko, kabalo ko na may nitan-aw nga dili katoliko. Unsa pa may lain ninyong ikasulti mahitungod sa pagbuhat sa simbahan o doktrina nga kanang naglarawan? How about kanang sa kanang ginatan-aw nato mga kaigsunan sa Puong Nazareno? Kana bang gibuhat sa mga Katoliko na sobraan na ba na? Aware man kita nga sa Pilipinas pag-abot gani sa kapistahan sa Puong Nazareno diha sa Quiapo bitaw. 'Di ba ang mga tao maningkamot gin makapahid sa panyo? 'Di ba? Mayon na yan ang uban nga. Na mo gay na uban yun gani nga tanawan ni mga Katoliko. Oh. Magpakamatay na lang makapahid lang kanang bulto nila, 'di ba? Nay mag-BIBI natong mga di Katoliko ba nga? Mayon sila nga. Kana daw kuno pagpahid. Pagsimba naman na, mayon sila nga. Kana na inyong pagluhod-luhod sa ribulto. Pagsimba na ba yan, ha? Mayon sila nga. Nagluhod-luhod mo sa ribulto, kanang gibuhat sa mga Katoliko sa Quiapo, pahid-pahiran o kanang panyo. Diba? Pagsimba na na. Muna ilang akusasyon makaisunan. Tubago na to na. Dili tanang pagluhod, pagsimba. Otrohan ako, ha? Dili purkit niluhod ka at tubangan sa usa ka butang, nisimba na kaanang butanga. For example, kadtong gikuha na ko ang kamot sa akong asawa kay magminyo na mi. Utro na ko ha? Kadtong nagpropose ko sa akong asawa, niluhod ko atubangan sa akong asawa. Buot ba pasabot kay niluhod ko atubangan sa akong asawa? Gisimba na ako akong asawa isip Dios? Ha? Pagkamabaw na bas rason? Utro na ko ha? Dili igong rason nga makita ninyo nga. For example, ako, naman ko yung mga larawan ni Santo Niño diri sa balay, na ko yung mga larawan ni Birhing Maria diri sa balay, kay Katoliko lagi, na ko yung mga larawan sa Santos diri. Kung magluhod ko at ubangan ana, nagsimba na day ko. Ha? Dili ba ya? Di ba na i-culture ang kuan ng Japan? Di ba na sila i-culture nga ang pagpakita nilang honor, mubaw sila? Dili tanang pagbaw, dili tanang pagluhod, pagsimba na na. True na ko ha? Dili tanang pagluhod, pagsimba na na. Munang ayaw, munang mga kaigsuunan ako nga dili katoliko, ayaw intawon pagdali-dali gusga nga purkit niluhod ang usa ka katoliko at ubangan sa larawan, nagsimba na na og larawan. Wala oy. Wala magsimba og larawan, kundi li ang gilarawanan. True na ko ha? Lahi man ang larawan sa gilarawanan. Ang gilarawanan, katong persona behind that image. Otro na ko. Image is just a representation of someone. For example, si Sir Milburn. Oh, nanday si Sir Milburn. Uy, may gabi si Sir Milburn. Mas guwapo pa ni Brad Bam.
Mas guwapo pa ni si Sir Milburn sa tua, no? True na ko. Kining larawan nagrepresenta ni sa persona nga gilarawanan. Okay, for example, nagluhod ko sa larawan ni Kristo nga nagdupa sa cross. Sa sulod sa akong kasing-kasing huna-huna, dili ang larawan mismo ang akong gi-simba, kundili ang persona nga gilarawanan. Lahi man na, giunsa ninyo pagkahibalo nga purkin niluhod at ubangan sa larawan, ni simba na dayon sa Dios. Nga huwag mong kakakita sa iyang kasing-kasing. Utro na ko, huwag kakakita sa iyang kasing-kasing. Kung mapamatudaan ni mo nga nakakita ka siyang kasing-kasing nga ang gihuna-huna agad niya samtang nagluhod siya, giila agad niya ka ng larawan, maugin ay Diyos nga magbubuhat sa langit o yuta, kana, nasipyat na ang nagluhod, ana. Kinsa may buang-buang nga katoliko karon nga muingon nga kanang larawan, maugin ay nagbuhat sa langit o yuta. Kahibaluta nga ang larawan, binuhat na sa siminto, binuhat na sa kabilya, binuhat na sa bisan-unsa, di ba? Binuhat na sa materialis ang larawan. Pero ang pangutana, kinsa may gilarawanan? Kinsa man ang gilarawanan anang nagdupa sa cross? But pasabot, kinsa man ang gihulagway ba? Tubaga daw ko ninyo. Kana nagdupa sa cross nga namatay, kinsa may gihulagway ana? Di ba si Kristo ang gihulagway ana? Nyang anong masuko man mong magbuhat mi ana? Wala man may larawan ni Satanas. Walay larawan ni Satanas sa simbang Katoliko. Walay larawan. Waka kita diag larawan ni Baal. Walay larawan ni Mulok diha. Kana si Baal, si Mulok, mo na'y tinuod nga Diyos-Diyos. Si Dagon, si Bel, mo na. Mo na'y Diyos-Diyos sa mga Israelita nga gisgutan, nga gibawal sa Diyos. Pero kanang larawan ni Birheng Maria, larawan ni San Pedro, larawan ni San Pablo, dili man na mga Diyos-Diyos. Nga naman, tinuod man na nabuhi sa unang panahon. Ang Diyos-Diyos gani, walay reality. But pasabot, bunga lang sa unahuna sa tao. Pero kana sila San Pablo, sila San Pedro, sila Birheng Maria, realidad ba yan? Anong realidad man? Nabuhi ba yan na sila sa unang panahon? No? Gibuhatan lang natong larawan. Ngano man? Kay gimingaw man ta sa ila. Namang ganit ay larawan sa atong mga lulo. No? Nganong masuko man ng dili katulik o magbuhat ang larawan sa mga santos? Example, Iglesia ni Cristo. Namang ganit sila larawan diri ni Manalo. Ay sa ha, magkuha kong magasin sa Iglesia. Kung na-Iglesia diri, di lang mo mga suko ha. Kay istorya lang ning ato. Pagpadayag sa kamatuoran. Okay? So, for example, kini, no? Oh, ang Iglesia ni Kristo ngayon, oh. Ang Iglesia ni Kristo ngayon, oh. Oh, kinsa man ang larawan, kana, kinsa man ang larawan, true na ko, kinsa man ang larawan, ipakita na ko dira, kinsa man na? Oh, di ba ka, manalo na? Kumingon sila bawal magbuhat og larawan, sunugon nila ni, sunugon nila ni ilang libro, magasin man ni sa Iglesia ni Kristo. Nagbuhat man sila ng mga larawan, di ba? Oh, nagbuhat sila ng mga larawan. Oh, kini. Kinsa man na? Di ba larawan na na? Oh, kana akong gipakita, larawan na ba yan na? Oh. Kumingon sila nga bawal gid magbuhat og mga larawan, dapat sunugon nila ni mga magasin. Sunugon nila ni. Dapat dili sila mag Facebook karon. Kaya ang Facebook naay mga larawan sa tao. Utro na ko, ang gibawal sa Dios katong larawan nga giila nimo nga Dios. Pero kanang larawan nimo kung wa nimo nailha nga Dios, di man bawal. Oh. Wala nagtudlo ang simbahan nga ang larawan maoy tinuod nga Dios. Wala. Ego ra na nagrepresenta ang larawan. Ego ra nagrepresenta sa gilarawanan. Utro na ko ha. The Catholic images are just representation of the saints in heaven. Oh. Mga representation lang na naghulagway lang na sa mga santos nga naa sa langit karon. Ikaw kuno, mingawon ba ka sa imong mama? Mabitaw na og mamatay na imong mama. Mutan-aw gid ka sa larawan, di ba? Mobisita gid ka sa lungon. Ngano man? Ngano mo bisita man ka sa lungon? Mingawon man ka dito man gilubong. Gusto man nimo nga ekspresyon sa imong kamingaw, imong atimanon ang larawan sa imong mga mahal sa kinabuhi nga namatay na, di ba? How much more sa mga larawan sa mga santos? Kung natay kaikag muhipos sa mga larawan sa atong relatives, how much more sa larawan sa mga santos? Dili day nato respetuon di ay. Ginarespeto gay nato ang larawan sa atong mahal sa kinabuhi. For example, ang larawan sa mama ni Sir Kahis, gisiun ako. Ang larawan sa mama ni Sir Kahis, luwaan ako. Ang larawan sa mama ni Sir Kahis, tamak-tamakan ako. Ang pangutana, unsay batio ni Sir Kahis kung makita niya nga giingon ana nako ang larawan sa iyang mama? Posible nga mahapakan ko ni Sir Kahis.
posible nga iya ko masumbagan ngano man larawan sa inahan gud ang akong gipanamastamasan. Pero nganong naama lagi mga pastor nga gupo ang mga larawan ni Birhing Maria? Nganong naamay mga pastor lagi nga pangsunugon ang larawan ni Kristo? Pag makakita si Kristo ana, malain si Kristo oy, larawan gud na niya. Okay ra kung ang gibuka larawan ni Lucifer. Okay ra kung ang gibuka larawan sa mga demonyo, kay watay problema ana, sunugon nato na, bukon nato na. Pero kung nganong ang inyong na diskitaan nga bukon lagi kan larawan man lagi sa mga santos lagi, no? Larawan ni Birhing Maria gibuka, nasa YouTube na nag-viral, nasa Facebook live nag-viral. Mga pastor namuka og larawan ni Birhing Maria. Mga pastor namuka sa larawan ni Jesus. Angay ba ginabuhaton? Angay ba ginabuhaton ba? Dili ba na angay buhaton nganu man? Larawan guna sa mga santos. Unsa man ang santos balaan? Para ninyo dili day balaan si Birhing Maria. Ngutana ko. Ang inahan ba ni Kristo balaan o dili? Mo nay pangutana karon. No? Balaan, kay balaan man nganong imo mang gipanamastamasan ang iyang kuan, ang iyang hulagway, ang iyang imahin. Masuko man ganita luwaan ang bala ang kuan, ang larawan sa atong mahal sa kinabuhi nga dili balaan. Bisag ako, no? Bisag ang larawan ako, igo-igo ra ni akong naong, igo-igo ra akong naong, pero makita na kung akong estudyante gibinuangan akong larawan, masuko ko oy. Isip teacher, for example, gipicturean ko. Unya ang larawan ako gibinuangan, gilabay tae. Gilabayag tae, gisunog, gitamak-tamakan. Masuko ko, nganong masuko man ko? Nganong masuko man ko? Kay ako man personalidad ang gipanamastamasan. Kana mga pastor nga namo akong larawan ni Kristo, kang kinsa mang personalidad ang gipanamastamasan ana. Ang personalidad sa gilarawanan, kinsa may gilarawanan? Si Kristo mismo. Pag-abot sa alas paghukom, ingon si Kristo nga nung pastor namo akong mga larawan. May itubag din pastor nga adili man gud Lord, kay naman Biblia nga bawal magbuhat og larawan, no, di ba? Bawal daw magbuhat og larawan, pero naa sila yung mga kuan, mga larawan nila. Ningon daw si Brad Bam, o, bordo, gara-gara ra siguro ni Sir Bam. Yun siya nga, bay, balaan ba daw ka? Uy, kini, nindot ni. May nindot ni pangutana. Nindot na Sir Bam. Balaan ba daw ko? No? I-define sa nato ang balaan. Okay, i-define sa nato ang balaan. Ang tao nga balaan, sumala sa Biblia, nagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Pero na ko ha? Dili necessary nga patay na ka, adisir ka mabalaan. Sayop man nga panghuna-huna. Pwede ka mabalaan, bisag buhi pa. Asa mabasa? Nasa Efeso. Basahon na sa Biblia mga kaiksunan. No? No? Efeso, Kapitulo 1, Versikulo 1, padulong 4. No? Unsay giingon dito? Sa mga balaan sa taga Efeso. Oh, si San Pablo ni greet sa kining Efeso, lugar man na, no? Lugar man na sa Middle East, no? Niingon si San Pablo nga kamong naa sa simbahan sa Efeso, mga balaan mo. Sa pagsulat ni San Pablo ana, buhi pa tong mga tao. Sa ato pa, dili necessary nga papatay ka. Adisir ka mahimong balaan. Ang pangutana ni Brabham, balaan ba daw ko? Yes! Balaan ko. Pero dili ko hingpit. Truho na ko ha? Balaan ko. In what sense nga balaan ko? Balaan ko kay ang Holy Spirit nagpuyo sa akong sulod. Asa mabasa nga ang Holy Spirit nagpuyo sa to? Unang Korinto 3:16. Do you not know that you are the temple of God? That the Holy Spirit lives in you? Di ba? Ang balaang espiritu nagpuyo sulod nato. Kay gipuy-an man ta sa balaang espiritu, balaan ta. No? Kung gisudlan kag daotang espiritu, mo nang mahugawan ka. Pero balaang espiritu ang nisulod sa imo, balaan pug ka. Mo na nga kung ang pangutana, balaan ba daw ko? Ang tubag yes. Pero wala ko mo claim nga wa ko'y sala. Na ako'y sala. Kanunay kong naningkamot nga mangayo pasaylo sa Dios sa akong mga kakulangon. No? Dili man apurkit kay nakasala ko, nawala na ang pagkabalaan nga gihatag sa grasya sa Dios. But pasabot sa balaan ba nga you are set apart for the purpose of God. Kay ang word nga balaan gikan na sa Greek nga hagios. Di ba ang Bible New Testament gisulat siya sa Greek? Wala gisulat ang Bible originally sa Bisaya. Sa New Testament gisulat ang Bible Greek. Pag may ingkag balaan sa Greek na siya hagios. Ang but pasabot sa hagios, but pasabot ana, pinasahi ka.
Gilain ka ba? Gilain. Special ka. Pag gilain gani ka para sa buluhaton sa Ginoo, special ka. Balaan ka. Balaan na. No? Ako kay gilain man ko para magsangyaw sa pagtulunan sa simbahan. Muna makaingon ko nga balaan ko. Pero kung ang pagsabot ni mo, sirbal, sirbam, kung ang pangutana ni mo, balaan ba ko? Ngabot pasabot sa balaan, walay sala. Kung ang pasabot ni mo sa balaan sirbam, walay sala. Dili ko muuyon nga balaan ko ngano man nakasala man ko. Pero unsa may meaning sa balaan according to the Bible? Dili necessary nga wala gid kay sala para mabalaan ka. Enough na na nga gitawag ka sa Dios. Enough na na nga nag-serve ka sa Dios. Enough na na nga gilahi ka sa Dios para matawag kag balaan. For example, si Pablo balaan man to. Makasasala ba si Pablo sa una, sa wala pa siya mo-converter sa Christianity, daghan ba siya mga Kristiyano ang ipampatay? Pero ngano nabalaan may San Pablo? Tungod kay naningkamot siya adawadlaw siyang kinabuhi nga musunod sa Dios. Ug mao nay makapabalaan sa tao kanang kasing-kasing nga mapaubsanon, kasing-kasing nga andam mangayog pasaylo, kasing-kasing nga andam musunod sa Dios, taliwala sa iyang pagkamakasasala. Munay basihan sa pagkabalaan, no? Uy, nay pangutana nga nindot kayo. Ato sa basaho, no? Sir Jai, nangutana si Sir Jai. Ang Katoliko walay larawan sa Dios Dios, kundili larawan lamang sa mga santos. Sila may nagunahuna, Brad Alberto, nga ang atong mga larawan Dios Dios. Di mudo, sila ang naay Dios Dios, dili kita. May gabi idiha. So, daghang salamat sa pagsuporta, Sir Jai. Usa po di ka aspirant nga si FD, no? Si Sir Jai. Hinuod man nga, wala tay larawan sa Dios Dios. Ang mga larawan sa atong simbahan, larawan na sa mga balaan. Wala tay larawan sa demonyo diha. Kana nang akusar sa ato nga natay Dios Dios, problema na na nila. Naa sa ila ang burden of proof, wala sa ato a. It is correct to say na naa sa ila ang burden of proof, wala sa ato a. Loading man, oh, nay nangutana diri, loading man, oh. Nay ni reply. Ang mga santos mao ang atong dalangpanan. Mo'y atong dalan kung panag-ingnan sa ilang pagsunod kang Kristo. Tinuod, unsay kalainan nimo sa santos ug sa imo bay? Okay, nindot nga pangutana, Sir Bam, no? Sir Bam, nindot ang pangutana. Unsay kalainan sa santos ug sa ako? Okay, mauni. Ang kalainan, mauni. Ang santos naa na sa langit karon. True na ko, ang santos naa na sa langit karon. Example sa santos. Ang example sa santos si San Lucas, si San Mateo, si San Pablo, si San Pedro, mo na yung mga santos. Matawag lang kag santos kung naa naging ka sa presensya sa Dios. Nya dili ba ka pwede nga maanaa sa presensya sa Dios kung naa pa ka sa lawas? Kay although tinuod nga pwede ta makighiusa sa presensya sa Dios bisag buhi pa ta. Pero lahi ra man gito kung naa naging ka atubangan sa Dios ba nga espirituhanong kahintang sa Dios ba, di ba? Pag mamatay na ang tao, nya malangit na siya, mao nay santos na gyud. Hingpit na iyang pagkasantos. Ako, dili pa hingpit akong pagkasantos. Ang pangutana ni Sir Bam, unsay kalainan sa santos sa mga Katoliko o sa ako? Ako, buhi pa. Ang santos sa mga Katoliko, patay na. No? Patay na ang santos sa mga Katoliko. Kaya gideklara sila sa simbahan. Pag ang simbahan gani, mudeklara nga santos ang usa ka tao, nagpasabot nga, sigurado gid ang simbahan nga nalangit na ang maong tao. Dili mo tawag ang simbahan o santos kung nag-alanganin pa to nga maimperno. For example, si Judas. Kailamatan ni Judas. Si Judas mauna nagluib ni Jesus. Wala gideklara sa simbahan nga santo si Judas. No? Si Judas Iscariote ba? Wala giila sa simbahan nga santos. Ngano man, dili pa man sure ang simbahan kung nakabatos langit karon si Juan, si Judas. Pero sila San Pablo, o guban pang mga nagmatinumanon sa pagalagad sa Dios, sigurado ang simbahan ana nga nalangit na sila. Kaya sigurado man ang simbahan nga nalangit na sila, gideklara sila nga santos. Ako, wala pa man ko'y kasiguruhan, Sir Bam. Sa tinuod lang, Sir Bam, wala pa gid ko'y kasiguruhan nga malangit ko. Ngano nakaingon ko nga wala ko'y kasiguruhan? Bisan turog nang sangyaw ko karon, bisan turog gidawat na nako si Kristo nga matuod nga Dios ug manuluwas akong kinabuhi. Dili paghapon ko sigurado nga malangit ko, ngano man buhi pa man ko, na pa may chance nga mubiya ko sa Ginoo. Di ba? Samtang buhi pa ang tao, na pa'y chance nga mutalikod siya.
Kanang ginatawag og backslide ba? Pwede pa mo backslide ang tao. Mao na Sir Bam, dili ko makasiguro nga kanang malangit ko. Kay nganuman, napamangkoy gininhawa. Posible nga ugma din ako musimba. Posible nga ugma din ako mutuog Dios. Posible ugma magpakasala ko. Unya din ako mubalik sa Dios. Kung buhaton ako na, mawala ko sa grasya sa Dios. Kung mawala ang grasya sa Dios kanako, unsaon ako pagkahimong santos? Pero katong patay na, nga sigurado gid ang simbahan nga ang ilang kinabuhi gyud, nagsunod gid sa Ginoo, nya dugay na nga panahon patay na sila, gideklara simbahan nga mga santo sila. Dili man pud basta-basta mo deklara ang simbahan og usa ka butang nga sayop. Ngano man, before ideklara nga santos ang usa ka tawo, tun-an man na iyang kinabuhi. Tun-an gid nagmaayo iyang kinabuhi, naay committee of investigation ana. Dili lalim ang kanang ginatawag og beatification process, canonization process. Taas man ang panahon mag-appoint man ang Santo Papa ang nag-committee nga mag-investigar kini nga tao ka, kini nga tao nga giduso karon nga mahimong santos, unsa may kinabuhi ani, taga-asa man ni, unsa may nahimo niya, unsa may mga sinulat niya. Imbestigahan iyang kinabuhi ana. Kung makapasar na sa standard sa simbahan, that's the time nga ideklara na siya nga santos, no? Dili basta-basta ang proseso sa pagdeklara. Muna kay dili man basta-basta ang proseso sa pagdeklara, si bisan kinsa nga gideklara nga santo sa simbahan, sigurado gyud nga tinuod nang naa sa langit ron. Kaya ang simbahan dili pwede magkamali. Truho na ko Sir Bam, ang simbahan Katoliko dili pwede masayop. Nganong dili man pwede masayop ang simbahan Katoliko, kay naa may balaang espiritu nga nagpaluyo. Asa mabasa sa Biblia nga ang simbahan Katoliko gipaluyuhan sa balaang espiritu, naa sa San Juan chapter 14 verse 26. Ug naa po na sa San Juan chapter 16 verse 14. Kamu na ibasa na Sir Bam. John chapter 14 verse 26, John chapter 16 verse 14. Nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo iyang gipaluyuhan sa iyang balaang espiritu nga magtultol kanila sa pag-ila ug pagkabig sa tibuok nga kamatuoran. Pag-ila, pagtudlo, pagkabig sa tibuok nga kamatuoran. Kunay Holy Spirit nagpaluyo sa simbahan, unsaon man pagkasipyat ani? No? Dili masipyat ang usa ka organisasyon kung ang Dios mo'y nagpaluyo. Kung Yawa ang nagpaluyo, mao nang masipyat ang simbahan. Pero dili man Yawa ang nagpaluyo sa Katoliko, ang Holy Spirit may nagpaluyo. Bisan unsang organisasyon nga gipaluyuhan sa balaang espiritu, dili ginapwede manudlo og bakak. Muna nga wala gi bisan usang nga doktrina nga bakak sa simbahan. Husgutan nato sunod ang purgatorio. Nindot ni nga topic, no? Wala na ba mo'y pangutana mahitungod sa mga larawan mga kaisunan? Kung wala na mo'y mga pangutana, Rumatris Jis Sir Bam, wala gayo'y tao nga matarong, mutuo ka o dili. Five senses, agianan sa everyday nga sala. Okay. Muna mga kaisunan, kung wala na mo'y laing pangutana, sunod nga live na to, mag-isgot ang purgatorio. No? Kay dili tanan grupo o dili tanan simbahan, nagtuo o purgatorio. O napoy mga Katoliko nga nalibog pa unsay but pasabot sa purgatorio, no? Ugma kay duty naman ugma, klase naman ugma, bawal man ko mag-live sa panahon nga tigklase. Kay gibayaran man ta sa DepEd, makasuhan man ta ana. Ang ako mga kaisunan, ang schedule sa akong live mga kaisunan, gabi na after na sa akong duty. Kay bawal ko mag-live kung duty hours na, kay it's a no-no sa DepEd. Kay balo na biyata sa DepEd nga gobyerno ba na dili pwede mag-live kung during kanang ting klase. Muna ang live nako panggabi gid akong live. Kung dili weekends matagabi. Lunes man ugma. Lunes sa gabi mag-live ta about purgatorio. Muna makaisunan atangi na pud ninyo ang atong live ugma sa gabi. No? Purgatorio na pud atong topic. Kung wala na tay mga question, daghang salamat sa mga viewers sa inyong pagpabilin. Nalipay kaayo ang akong kasing-kasing kay nagpabilin gid mo. Bisan tuod og ordinaryo ra kong atao tungod kay nakailan mo sa akoa nagpabilin gid mog tan-aw, no? Bisan pa mag na-consume be pila na atong live, isa na ka oras, no? Isa na ka oras kape na atong live pero nagpabilin lang gihapon mo. Daghan gid kay salamat ninyo mga viewers. Ang Dios magpanalangin kaninyo mga viewers. Ang Dios magpanalangin kaninyo. So atong i-end ang maong live pinaagi sa pag-ampo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong pagkamaayo. Panalangini ang naminaw karon Ginoo nga nakasabot sila Ginoo sa pagtulunan sa simbahan mahitungod sa mga larawan.
hikapa ilang kasing-kasing nga makasabot sila pag-usab nga ang mga larawan sa simbahang Katoliko wala na gibuhat para simbahon isip Dios, kundili gibuhat na siya aron panabang sa pagsimba para makahinumdum ang mga tao sa imong gibuhat kanamo. Kaysa matag panahon Ginoo nga mutan-aw mi sa imong larawan nga naglupa sa krus, makahinumdum mi sa imong gibuhat kanamo sa kaluwasan. Imong gidupa ang imong mga kamot, imong giula ang imong kinabuhi para sa among mga kaluwasan Ginoo. Mao na ang purpose sa pagbuhat sa Katoliko Ginoo sa larawan tungod kay nagpahinumdum na kanamo kung unsa kamaayo ang imong kinabuhi o ang kinabuhi sa imong mga santos. Panalangin ni ang naminaw Ginoo, ay ilang pamilya i-bless Ginoo, iiway sila sa mga panghitabo nga daotan, spiritual man o physical Ginoo, o kinintanan among gipasalamatan, pinaagi sa ngalan ni Kristo, uban sa intercession ni Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat, Sir Pileo, maayong gabi. Daghang kayong salamat, Sir Pileo. Sir Jai, daghang salamat, maayong gabi. Purgatory atong topic unyang gabi. Atangi na po ninyo mga kaigsunan, unyang gabi, ugma sa gabi, purgatory yun na po atong topic. Purgatory yun na po. Bye-bye, bye-bye. God bless.